Straight to the point. Now, ni ang mga higalay, mga nabalaka, inyong talang nabalaka ha, kay nahitabo naman ay kani adto god. In fact, kami is DYHP mo ay nagpakasal adto. Kay numdum ko to man akong gipapil si Boyke karong atong isgutanan. Kay nailad sila. Kanabang wedding coordinator ba? No? Kani po wedding coordinator sa no? Di ba? Okay, wedding coordinator, kay kanagong magpakasal, or panalitan, doon ay birthday, doon na ba mga events ba? Dibo, inana. Kung ikaw doon na makay kwarta, or bisag kani kay kwarta man kamot naman nagyud ka na nga magkakwarta-kwarta, labi pa ka na magpakasal kay aron nga di na ka ma-stress ba, no? So imong kontak ka wedding coordinator, siya na bahala pagpangitag binyo, niya ang kaon, unsa pa nang uban niya mga arrangement sa simbahan, dito sa binyo sa arrangement hasta ganing mag-MC ana apil na. No, kay siyempre human ito sa kasal mahigala mo ito sa reception unya doon na may mag-MC kay kanang magkaon-kaon na labi na nang kinasal naman kay mura man pud og boring kaayo og way mag-MC, no? So muna nga sila na mo take care anak tanan. So aron nga wala kay di ka ma-stress, imo lang itugyan sa usa ka gitawag og wedding coordinator. Nahitabo na namo sa una na kami sa Buiki diri sa DYHP doon na may gipa kasal og balik. Ang reception diri ana kay pag humans kasal gyud simbahan, pag adto na sa binyo nga adto na ang kaon, perting di malasawa may kaon di ay. Kaya ang katong ilang koordinator, wa man di ay to mag kadimao na. So muna nga, kining ato mga complainants karon, nakuyawan po sila kay naaslay ilang wedding coordinator, kung sa bang hitabuan nga di naman ko na makontak ron, ha? Ako lang ning agi katawa ha, kay kini ba naning kamot sila nga di ma-stress? Nga unsa naman kalakiha full of stress na mahinuon ni nagana? Kay laliman ka mga kaigsunan anang nangandam na ka nya kanang wala kay daghang una-hunaon ba ngimo na lang ana ang kanana ang pangitag kwarta nya ang mga bisita na uban hasta kaning mga wedding ko na sila na bahala di ba? So medyo ang imo bang kuan ba pareha na uban magdibo na bukontak sa tao kamo na bahala diha buhan kadtong mga tagtungod igo na mo adto sa area nanay nag-take care tanan, no? Kay lahi man na kanang ikaw mo oy, lisod po nang ikaw may kaslon tingali unya. Ikaw po'y magkuan sa tanan sa ang litson ana diha ang kuan, ang ginuguan. Ito dili maayo mga higala. So na yung kay coordinator dito, ato tagag pagtagad ni mga higala kay ni agyod sa tong sibianan no nang reklamo sila. Kay nakabayad na ra ba? Unsa mahitabuan nga, siyempre mo follow up man gyud ka. Nga kumusta naman di naman makontak hinoon, og ilang nahibaw ani file mga higalag bankruptcy. Adios kadelikado ining kalakiha. Ang mga suppliers pod wa mabayre ining maong tao. Mao kana nga ato ning gipangita ron ato kuhaan sa iyang side. Og unsabay atong pasaaron sa kahanginan og iya bang ma-deliver ning kalakiha ron. Idol Boyke be, tabangin sa kuan Idol Boyke. Sa may dugang background kini Idol Boyke apil-apil man mag-imsi-imsig na mga kasal, og na mga events. Mayong buntag Attorney Rufil og sa ato ang mga suking idol og kasama murag karon attorney di lang ta mangita og saktong tao. Kay di ba mangita tag saktong tao may pakaslan pohon. Kita po tag saktong wedding coordinator. Kana importante gyud. Wedding coordinator kay basin ba og kanang magdahom ka nga okay na unya ang mga bisita mauwa baya po di na ba pwede na nga kanang simbako og ang kasal mga higala na ana nya wa magkadimao. Di man pwede na nga ito inyon nga kana na ang kuan lang. Kay Bok Attorney Rufil. Wala ba'y rewind ng kinabuhi, ha?Alisod ng kalakiha, Boyke? Pura buyag, Attorney ba, ang industriya sa event sa Sugbo, buhi kayo. Buhi kayo, Maunang dili, kaning ato ang panganlan karon nga wedding coordinator, actually, managtiayon ba na sila? No, minyo man na sila? Kay pariha mag-apelido. Managtiayon na sila, Attorney Rufil. Ato lang giblor gamay ni ato mga bisita diri ha, kay nanghangyo sila nga, kung mahimo, di lang sila ipaklaro lang yun, no? Kay kinini ang di po lalim sa ilang part ba in town. So ato lang giblor-blor pero maklaro ninyo gamay sa kamila nga medyo mga hitsuraan ni sila, no? Tawa mga babae ni mahigala di po mga laki, mga gwapo-gwapa ni sila, no? Ngani akaron sto sibianan pero ato lang giblor gamay sa ilang hangyo. Makaing ka mga gwapo-gwapa ni nila nya nangailad sila ni. Mga higala nga ato ning klarohon sa pero ang ilang kasal nabalaka sila kay ni file na mag-bankruptcy unya wa na mabayri ning mga suppliers. Sige Idol Boyke, ikaw Idol Boyke na kay mga kuan pod kana na ang
event coordinator, dili lang pag-advertise sa imong event coordinator ha nga. Pero na kay event coordinator kuhaon kay MC, di ba? Eksakto, Attorney Rufil. So service supplier ko. Supplier ka. Supplier ko sa akong serbisyo sa pag-host sa mga wedding events, no, reception, mga birthday, corporate events. Attorney Rufil. Kumbaga, kining nidangop nato ron Attorney Rufil ang mga kliyente o ang third party nga mga suppliers. Unya gikabalakan Attorney Rufil kay kinirabang managtiayon taga Cebu City raman ni sila. Cebu City. Unya gi-report na nagpatabang ning mga ni duol sa to ang Sibianan kay di na makontak, dili na mo reply gipang block na sila Attorney Rufil. Unya ni kabat na sa ilang banaban attorney sa tanang nidangop nila kapin sa 200 ka mga individual, lakip na ang supplier og mga bride to be. Unya Attorney Rufil ni kabat na og kapin sa 40 milyones ka pesos ang kantidad. Sa unta ilapang ibayad sa tanan nga kuan. Yes, attorney. Kay kasagaran ani nila Attorney Rufil naka full payment naman pod nga mga kinibang kaslunon. Unya ang gikabalakan pod attorney na ay karong ang uban karong Hunyo, ang uban na apay Mayo, napay uban ani niabot na sila 2026. Grabe sa mga na-booking niya no? So sige sa dawat-dawat niya kapakasal ka next kanus man no say kuan na. Unsa may kalaki ani mo bayad ka pila man ka porsyento imo ibayad? Katunga ba or bayad ba full or unsa ba pila ka percent niya bayad niya unya na ang bayad o ma-deliver na atong nabion ning atong mga kuan kuno be Boyke. Ikaw ma'am, ikaw sige miss, sige paduol sa mikropono kana. Okay. 60% ang iyahang kanang ipadaon para makapapili mi og kanang supplier. Okay. Then maghimo siya kanang GC after na magbayad sa 60%. Then mao na to siya attorney kanang nanggitasan migwi nga makabayad sa 60% kay para makaprayo mig pangitag supplier. Then after na namugbayad, after na niya create sa GC, nag-send siya ka ng mga list of suppliers nga among pilian, wala na siya nag-respond. I mean, unresponsive na siya. Okay. So, ang 40% yung sabot kunuhay, 60% ang i-down, ang 40% unya na inig humans kasal na, na. Dili sad, murag, ako nasabtan sa contract kay prior sa wedding date, dapat ma-complete na ang payment. Murag 2 months before the wedding. Lisod na yun na ng klase. Mas may mga totoo nga, okay, bayad may 60%, inighuman, ma-deliver na nimo, bayad may sa ikumplito na namo. Kaya uloy, 2 months before the wedding, og dili mo deliver. Pero hindi malasa. Legit mo pugod siya. Legit siya sa una. Legit siya sa una. Kaya siya dyan sa una. Since last year na dyan siya, murag. So sa una nga mga kuan, okay pa ni? 2018 nila siya start ni. Okay. So kamo mga suppliers, no? Supplier me, dugay na po may supply niya 2018 pa po. So kamo po niya mga suppliers, medyo salig na jud mi niya. Salig. Kay okay ram jud yung mga payment before. Sige, atong hinabion po niya mga suppliers, Boyke, karon to taon. Tinood. Sige, Boyke. In fact, Attorney Rufil, no, kanang pwede na ba ito nganlan yung pangan, Attorney? Pwede ra. Ato ni pangitaon siya. Ato nganlan siya kay sa tuyo nato nga ato siyang pasultion on air atong tawgon siya kuhaan to siyang side in fairness niya og saad siya nga maka-deliver siya ani kay nabalaka naman kadaghanan na ba ining kuana giunsa man niya pagkaibaw nga ang booking hantod sa 2026 pa. Sabi ang hitabo ni Attorney Rufil, nagbuhat og GC ang mga giingong biktima, no, nga nilanggop sa ato kani manggong Tresas Creations Wedding Coordination Attorney Rufil, ang ilang opisina naara gid sa Virama, Guadalupe. Tresas Creations Wedding Coordination Attorney Rufil. Okay. Mao ni iyang official Facebook account. In fact, nindot ang mga reviews unya ako sad isip kabahin sa Cebu events, no, nga na-apil taan ni nga industriya. May man ang iyang dungog Attorney Rufil. Mayo. Mabitaw nang in fact pag-post niya ani wa pa koy knowledge sa mga storya nila, nakaingon ko mas maayo nga iyang transparency nga bankruptcy mauni mauna, pero paggawas ng purti na ding daghan Attorney Rufil, magka-question naghalang ano giunsa dito niya pagpadagan Attorney. Earlier so nag-post siya sa Facebook page nga og bankruptcy. Yes, Attorney Rufil. Ang iyang bana. Okay, so kamo intaw na ratol mo pag yung bankruptcy man. Yes. Few days after attorney kay nag-deactivate ra po dayon nawala na to nga post. Yes. So dito namin na kuan kay tag sa unta sa kamong duha ha. Ikaw miss. Kini ni ang 60% nakabayad na ka. Yes, pag January. Pag January, ang 40% ibayad mo 2 months before the wedding.
o kanang kuan wala pa man gud ni siya ni respond namo, then amo magong wedding sa attorney kay November pa. November pa. Oh. Amo na lang sang gi-think ba kay busy pa siya, then dugay pa among wedding date, so nagplan na bing mo balik ra sa yang office. Then mo naman to nag-file naman sila nag-post naman sila bankruptcy. Oo. So ratol ka aning kalakiha kay nakabayad na ra ba ka? Oo, okay. Now karon na bankruptcy unsa man nakigsulti pa sa nimo nga ang imong tuyo nga nag-file mo bankruptcy basig nga si Kwati ning among kasal aning kalakihan nakabayad na ba mi ang atong tuyo nga makapasalig ba siya unsa man kumusta man istorya pa mo ana niya? Wala naman dun ni siya nag-reply. Unresponsive naman siya prior pa siya nag-post aning bankruptcy. So pero na opisina na naman kasi Birama imong giadto? O nagplano na mi mo adto kay kanang amo lang sang gilabay ang Holy Week. Mo adto mi kay among i-follow up ba kumusta namong suppliers nga gipili, then wala pa man human ng Holy Week dato naman sila nag-post na sa bankruptcy. Holy Tuesday man to April 15. Holy Thursday? April 15. April 15? Holy Tuesday. So to nag-file na sila ito sa Holy Bankruptcy. Jesus marosep mga suking tigpaminaw. Subo gitod kayo. Ang inyong Holy Week pati subo agyon. Martes Santo pa gani ang mga naong anila Bili Santo na dayo. Ato gani mga higalang agi katawa Jesus Ginoo ko. Ang imo miss kini si Miss Juan lang sa may to angga niya Boyki. Miss Juan lang sa. Okay ra katong Mel. Miss Mao may ayaw lang ko ipapingis-pingis lang gamay. L lang L. Miss L. Miss L. Si Miss L ning usa. Kining usa si Miss pwede ra si Miss kini si Miss She. Kini si Miss L atong kanon. Kuma naman si Miss She. Groom to be attorney na po sa likod. Okay, si Miss She sa kuno be. Miss L kuno. Miss L sa gamay atong sambalikan si Miss She kadali. So imo Miss She nabayad nimo natong January? Yes. 60%. Pila man to? Kuan na tanan 122,580 tanan dala sa katong kuan down payment, then ang katong 60% niya kay 80 plus mo tong ang total tanan attorney kay 122,580. 122,580. Kini na kuno maoy unya na ibayad mo ang 40% pohon. Okay. So apil na niini kining 122,000 kapin, apil na niini ang mga unsaman ang pagkaon, ang decoration. Yes, ang venue, ang iya magong package kay nanay venue, nanay ka ng food for 100 packs, then room. Okay. Meron ko siya all-in package. Room for the kuan katong sa dress up. Okay. Then pati katong mga souvenirs, everything sa wedding mo na siya. Okay. So mo na iya. Na ikaw Miss L, Miss L. Kini imo Miss L kay kini ila November pa maning ila, no? Okay. Ang inmo Miss L kanos nakabayad na ka? Ang style good niya attorney no kay once mag-inquire kaniya daghan kay siya isa na promo. Nya katong sa amo kay ang gusto na package ato kay ang 369 niya nga package niya. Kay naa na tanan wala na unta mi ma-stress ba kung unsa ni mga 369,000 package na. Attorney, pero sige siya send na ko bisag tuwang gabi sige send nga if mo full payment ko no mig iya ihatag og half. Half sa 369. Uy. On that day bisag tuwang gabi attorney magpa-send siya basta iyang hihatag og 50% off. Mao to nakahatag minyag 184,500. So 100% na tong payment nimo kumahon. Oo, full payment na siya attorney. Okay. Yeah, by the time na human na ang contract signing, na may kontrata, dito na siya murag hinay na siya mo reply, magsige mig follow up like kanang unsa ni siya nga supplier na ikaw na lay ko anak ma'am kay layo pa may imong wedding. Sige mig follow up. Kanos ama na imong wedding? June 6 on attorney niya. Kanang magsige siya ingon na kanang ikaw lay kuan kanang wait lang ka kay layo pa man imong event ana niya pag-check na mo sa venue is wala di niya na book. Sige ra ga pencil booking. So dito na mi nagduda gyud nga naagyo something off kay liman kana pag hatag niya promo pa bayro na kadayon. Bayro na kadayon kay kay promo. Sa diya nakabayad na yun yan. So layo pa man imong wedding. Unresponsive na siya attorney by the time mo question na kaniya ingno na kaniya kanang wala pa siya palpak na wedding. Wala gid siya palpak tuod na wedding kay gikuha na mo siya puro to referral among friends
kuan niya, nagkuha ko or okay man siya. Okay. So, Kanos ama ka nakabayad atong 184,000? around February attorney niya, maghimo din siya GC, pero maulagi kanang ikaw pa'y mag-follow up to make sure na nakabook ka kay June baya daghan ba magpakasal. Oh, daghan. Dito na off pag check nako sa venue nga wala gyud niya gi booki, wala gyud niya gi downan. Oh, So dito okay. na yung magsigig follow So up. muna na ka na-alarma na ka? Na-alarma na actually attorney around March kay gi-contact na namo tanang suppliers to make sure na book lagi mi kanang bitong feel nimo nga bas hindi mo tunga or wala mi nakabook that day kay June baya. Yeah, mao to katong sige na may follow up niya, magsige na siya ingon na kanang layo pa imong event, kanang dili ko no may magsigig ko aniya kay layo pa daw og wala siya palpak na wedding. And to think kanang among mga kuan ron kay puro mostly ani attorney gipang loan, gipang tiguman for years. So dili ra rin siya about sa kwarta, about ni sa amo bitang mga plano nga ingana ang among hopes and dreams ba na ingana attorney na iyang gikuan. So grabe gyud iyang stress na gihatag namo. Sus Ginoo ko. Siyempre kay imo mo ginang kuan na imong kasal ka sa lugar ka kasalon sa usa ka kuan sa imong kinabuhi no. May magkayon ka nga kasal na ron ya total pakasal tag balik na di magkadimao. Wala na ba rewind ni Boyke? Ha? Mo ni so kini ang mo na ni hitabo aron. Nakabayad na sila. Nya ikaw Miss L, unsa man hitabo kanana ang pag hitabo nga susin mo sa binyo wa man di ay ma-book. Unsa sunod nimo gihimo? Sige jud kog follow up ato attorney sa kanang venue nga iyang i-reserve kay June. Diya na gyud ang taga kuan didto nga if naay mo book ato ihatag gyud nila kay wala man niya kuan. Mo to siguro kakuan siya nako nga sige kog follow up iya gidawnan og 10,000. Maura to reserve the slot. Pero pag check na mo karon wala na siya nagbayad dito and all. So walay pagkaon na ma-serve if ever mo madayon to nga kasal. Kay 10,000 ray. Hantod nga nakabantay na ka nga may file o bankruptcy. Katong the time na nag-file na gud og bankruptcy dito na niya. Unresponsive na di na ma-contact, nag-deactivate na siya sa iyang own Facebook account. Okay, kiangan ini Boyke Teresa's Creative Events and Style mo ni? Yes, ang Creations Creation. Events and Creation mo ni iyang company. So angan niya si Teresa Cantutay Ilustrisimo Attorney Rufil. Okay. Mag-ayon man kana sa kisama na iyang bana po. Si Robert Ilustrisimo. Okay, sige, go ahead Boyke. Kay Bok Attorney Rufil, nagsugod ni sa isip host, no? Hantod nga kay kana laging pareha na mo, maka-connect man gyud ka, maka-build kag network nimo. Hangtod nga in 2018 suma pa sa kung pakikinabi aning ato mga suppliers, dito nagsugod. Gani tukod sa giyang kaugalingon nga Tressa's coordination, no? Tressa's Creations, Events and Styles, unya ang iyang page Attorney Rufil mo na makita nato nga Tressa's kining Creations, Events and Styles ang iyang Facebook page nga maisad og mga review Attorney Rufil. Unya ang nakabalak-an gud ani kay porti magyong pagburot attorney. Atong na sa pakisusi sa IFM and DYHP News Team hibaw-an nato nga nagsigi din siya pa-promo. So mo tambong si attorney og kana ganing mga exhibit for mga wedding coordinators sa mga hotel, mga mall. Unya in 2023 attorney na ay higayon nga siya isip pinakadaghan og na-book atong exhibit attorney pero ang iya kunong mga kana ganing promo 50%. So ang ato mga pangutana ana ba magtan-aw ta sa negosyo nga bahin attorney Rufil unsaon niya pagpadagan. Yeah, correct. So 2023 nagsugod. Unya sa ilahang kabahin sa pakiginabi nato sa mga suppliers dinhi pag Disyembre sa niaging tuig niabot og almost 90 weddings ang iyahang gi-cater in 1 month. So didto sa paginahinay na niya nga di ba dugay sukton or moabot ng pila ka adlaw una mo bayad Attorney Rufil didto nga mura bag nakakuan sila nga basig tungod lang atong bulk of events no nga wala hinungdan makasabot ta kay total parehar sa sila nang inabuhi. Pero niabot naman og karon attorney nga kana ganing medyo di na gid mo reply. Di na mo reply. Diha nang laay. Diha nang laay ha. Na ni aning mga suppliers ato sa nitagag pagtagad ni mga suppliers be gamay lang ato atong ibalhindaan bebe ato sa puli-pulihon sa ato Diremes kining duha pad ato puli mo sa lingkuran nito para di mo maigo sa kamera kay kinato mga suppliers okay naman sa maigo sa kamera kay kuman ni ay pakita lang niyo kagwapa sa kana panagsarabay ni okay ra mo maklaro mo sa kamera
Ayaw Oh. lang. Kay, Ha? napukos media. Oh, sige, okay. Di lang sa paklarosan. Masayang yung mga itsuraan ra ba na sila mga kaigsunan, no? Nya di mo pakita sa ilang mga naong lang kay medyo kuan sila. Nakansag mga kabalakasad. Okay. Kining aritas to mga suppliers be, ikaw miss at ikaw mo angga boy ki. Sama itong angga ni boy ki. So may itong ianggaan ni MERS okay ra ka? So kani si MERS Attorney Rufil unya si Ma'am May lang. Ma'am May og si MERS unya ang imong business kay pika-pika to ma'am no? Mga pika-pika kana ganing inikabot sa mga mobisita Attorney Rufil mga guest kana naa say makaon ba? Oh, na pika kay labi na ka nagutom na ba? May manang dunay mga kuan ano? Kakanin or chips mga inana. Unsa man ang mga pika-pika nimo kana mga chips na mga mani apila na? Oo, mga mini sandwich, mini burgers. So sa dili pa mo kuan magkaon, naagi mapika-pika sa gamay kay labi na kini mga bisita ba usahip ta. Wala pa ni udto usahay attorney so gigutom gid sila. Okay, kada bitaw gutom na bitaw ka kayo labi nang nay mga events na boy kay. Mo nang nay mga events ana, nay mga invitation, mas maigi na mo kaon nakagamay paling abot dito, medyo nakakaon nakagamay, ngimod to kuan lang kaon sa ginagmay mo disinti na kakinan-an ha. Bisa unsa nga events ba nga kanang bisita kana na ang imbitaron ka, mas may nang timo-timo kagamay na de kasal panalitan or mga kun baka katimo-timo na kagdaan. Inikabot nimo dito medyo magtimi-timi na kagamay. Kaon kagamay ana medyo disinti na kagkaon kay o kana yung gutom kay gamay kay sus nigabot nimo dito. Batawang nagutman bitaw gyud kaboy kay ngap sus na kana imong plato to pitig puno bitaw kay murag wa na di nakagusto mo ugmaan. Pero kana disinti kay kana nakakaon-kaon nakagamay murag wa na ka di na ka maglaway ba nabot nimo dito murag busog naman kaso kuan na kaginagmay na murag kuan na kay ka murag disinti kay ba no. Lisod ba kayo mapadisinti kayo pati nimong gutuma murag lisod man sa kayo so mo nang naay pika-pika now kini imo pod miss May unsa man ang imo pod nga unsa may imong i-supply? Souvenirs ko nila ang supplier ko since 2018. Mga souvenirs. Okay. Kana na mga kasal na may mga souvenir, you know? Kay kani kung mga bisita po usahay ni kasal, kinala mo doon may mabit-bit sa gyud, no? Importante nga doon ay may madada ginagmay baboy kay nga doon na lang gyud kuan ba? Remembrance ba na no? Nga mga souvenirs kay kana na ang at least gikan kay dito kuan. Onya kinira ba pong maimbitaron sa kasal usahay ra ba pod di ba manawa ng mga istorya nga wa bi ginahe tong kaon ay kuha na no daghang kay istorya ay mo nya katong litson na dili kayo kuan wa malutog tarong na daghang istorya gud di gid ma-perfect nimo na hindi ko man na po mingon nga nindot kay ilang kuan kato ilang pika-pika lami kayo to kato ilang souvenirs nindot kay mga souvenirs ana nya dunay mga positive dunay negative di ka naman likayan pero ikaw nag-supply ka Miss May 2018 pa okay ra so far unta to Yes, okay raman jud siya attorney. Wa ra jud problema pero amo ang kuan before amo sabot ni Ma'am Tressa pwede kuha ko niya every 15 days. So maka full ra jud siya every 15 days or if mapiki ko pwede ra ko makahagyo niya. So makahatag ra jud siya pila akong kanang pangayoon sa iya before. Pero since last year palagi jud na mga December dili na jud siya kahurot sa iyang mga bayro nun sa amoa. So gisabot ra jud namo siya until karong March halos di na jud siya manghatag namo. So gatuo lang mi nga pero maghatag gihapon siya kung maabtan namo siya sa opisina. Usay maningil mi dito gikag udto abot gabi na basta lang inyong atangan lang to. At nga dyan na mo siya, attorney, mahuman siya sa iyang mga clients. Kay daghan mo kung kayong clients. So, ang priority nga mga clients, kami mga supplier, gipagutom na dito. Buwat lang jud may para, naalang jud may makuha. O sa mga kuha, may 3,000, 5,000. Mo na lang na sa kadako siyang balance sa mo. Di na pareha sa una jud ba nga mga full, bisag 60,000 pa, mafulan jud na niya. Karon pila man imong suktonon ato niya? 60. 60,000? Yes, attorney. Kunya, kumusta man communicate pa siya nimo? Wala na gyud actually, wala jud ko ga, sige, pangulit niya kanang paningil. Ang uban nga suko na niya pero ako wala ra jud kay tungod kay ni salig ko niya nga makahatag ra siya kaysa kadugay namang gud namo nako nga ga-supply sa iya ha. So mo na niya wala ni kalit ra man gud siya jud siya 4 days nga wa na jud siya paramdam na mo wa na minya pansin na as in kalit ra jud siya. Mura din nag-gusting siya di ay. Yan, so gatuo mi nga kanang since namatay man iyang papa gatuo mi nga
kuan galuksa pa siya. So di na mo siya mastorya, di na mo siya mahagilap niya. Until niya na siya tagay mig 1 to 2 days and then na-shock na lang mig file na dag bankruptcy. Bankruptcy na. Oo. Mo nang murag na ratol na balaka na mo hinuon sa man kalakiya nga gigamay na niya ihatag unya magpaabot mo lima kag manukot kag sa kaadlaw manukot ito. As in. Tibok abot mi gabi even alas 11 kami ni kanang cake suppliers. Alas 11 sa gabi. Ang imong supply mga pila may imong suktunon dito kay kining kang may 60k man na iya. Ang imo 21k na lang attorney kay amo lang gid is ang amo lang strategy nga gibuhat is di mi mo serve niya if dili siya mo bayad na mo fully dili mi ma fully paid. So kalang 21k was last kuan katong pag 12 tulo ka event in one day so mo na siyang 21k kay ako ni salig na sad ko niya kay many times na gud siya nga na zerohan na mi ba zero balance na mi inyang ihasang utang dili sad ingon na iabot nag mga pila ka months pila ka kuan kanang nadako lang gid tungod kay daghan siya gihipasa sa amoa in one day ana so pagka motong pagkakuan nako nga pagkakita nako kadlawon sa kanang post sa iyang bana or no adjud nawala gid ako ang kuan ko nawala gid ako ang kanang sa excitement on nga kanang makuan sa kadlawon na kakikita sa post kadlawon na nga usa ka to nasa mga alas 4 alas 5 wala ka katug balik concentrate sa ako ang kanang lesson la unsa na ning kalakiha so kini imo souvenir kani iya sa pika-pika as ang ubang suppliers unsa man ang inyo cake imo okay ang imo asam to usa ang imo same me lain sa pika-pika na po yung mga photo video attorney tag 400,000 ang iyang mga utang na po sa mga gowns half M na po laing gowns nga gawa 1M na kapin 1.8 ba to? In fact naminaw siya ron. Naminaw sila ang mga suppliers actually full support po sila namo naminaw din jud ka lugar sa karon. Kining cake pila may imong suktunon? Kuan attorney 78,000. 78,000. Unya wa sa may katapusan yung istorya? Mabayad siya pag that was last Sunday. Yung naman i-contact jud. Last Sunday dili karong Sunday ha. Last Sunday pa. Before ni buto ang iyang bankruptcy nga issue. So before niya i-post kay Holy Tuesday man to. Ang iyang pag-post sa bankruptcy. So kanang Domingo, ni-reply pa siya. murag lipay pagkadto. Pero wala siya ni bayad anang Sunday dito. Wa sa mo bayad pero ni-reply pa siya. Medyo okay pa to kay benditas lukay pa man to. Unya pagka Martes Santo na nga ni post na unsa may gibati nimo adto panahon na? Naka-feel naman sad ko attorney nga murag padung na ni. Padung na? Di naman siya first. Wala naman siya contacts jud. Pasaman unsay padung na nga mabudhi ni Jesus saman. Si Santa man, ha? Di na jud siya mo reply na mo ba which is unusual jud sa iya ha kay mo bayad mo siya sa dili mo reply jud siya sa among mga supplier. Kato di na jud na mo siya ma-contact, dili na siya tig-adtuan sa opisina so di na jud na mo siya So kumuadto mo sa opisina kisama mo atubang lang dito. Na siya yung mga staff pod noon dito. Na siya yung staff. Hay man yung opisina na sa may Vilama? Guadalupe. Paadto ang taka nag-reporter boy kay? Close na dito, sir. Dili na pa ko ang Di, sige lang ato lang paadto mapuhon na lang siguro. Paadtuan ta lang gyapon kay basi nigpadlak wa na close na dito. Gipadlak sa building sa owner. Sabi wa siguro kabayan sa abang. Wala pod. Uy. Asa man ni sa nagpuyog atong pangitaon ron? Sa Minglanilla man na ilaha attorney. Ang number mo to number niyo gihatag? Yeah, pero dili na ma-contact. Bebe ato suyan kuno dai ken atong suyan atong kontakon kay unsa man ning kalakiha nga simple mabalaka ang mga kaslunon nakabayad na. Mabalaka sa kinabayad na gud. Kamusad nga mga suppliers nakagasto na mo. Nya human dili ni makuan lisod sa kay ning kalakiha. Unsa man may matuyok sa tong business anang kalakiha? Correct. Okay, ruling ra ba ning atong kalaki, no? Sige atong tawagon kuno. Boyki unsa may bitala ning imo boyki pangaltang mag-MC ka, mag hago ba kay mag-MC nya di ka mabayaran ba? Napoy mga MC jud nga wala. Daghan. Oo. Actually, attorney, pagkabasa ganin ako sa namgito yung mga takeaways ato ang mga unfortunate incidents no nga masugatan. Di man kayan boy kino kana mag-MC ka sa na isa bayaran kag dako, isa magbayaran kag gamay, magulbol nga igot man ka pretty.
kita ba ya, no? Di ba ta ako sa ako pagka-host attorney Rufil kaming DJ Mikey. Di mo good may base sa ihatag lang kanang example mo ning amount mo ang rate. Kay amo masad ng brand, among pangan masad ang nakasalalay. So regardless kung gamay dako or wa pa may nabayran, amo yung i-deliver yun, ang best. Attorney Rufil. Same sa atong mga suppliers nga naa dinhi. Be atong tawagon ko no day. On-air ko nung tawag be kay sa mang di man makontak. Be atong ipaminaw na to sa on-air. Teresa Cantutay Ilustrisimo og si Robert. Sige mo ni ilang number. Sige ko no day. Ion be para mabati na to nga atong gitawagan gyud. Okay? Sige. Ato ni on-air na dayon. Kuan ko no ang kuan ni Buiki dong, putol mas Buiki dong. Paliw ko no ko sa kamera. Taga art ginagmay kana na Ang framing ba ana gamay Kana. Unsa ni? Balik be. Kuan na. Balik ko no dial Ken. Atong gitawagan si Teresa ha. Sige. Ipadungog lambi nga ni dial gyud ta. Ipadungog para ma-documented nato nga naning kamo ta nga dili ta bias di HP. Atong gikuha niya site. Okay, paliw ko no ko coordinate ko no be. Sige. Dito talag on air. On air talang dayon eh. Na assistant niya pon. Contact, sige. Kuan ko no, ihatag number dito sa assistant ko di makontak ning kuan, iyang amo. Sige ko no day. Di man lagi mo tingog. Number cannot be reached. Please try again later. Nindot mo lagi tingog. The subscriber cannot be reached. Mo to iyang tingog. Assistant siguro. Klaro kime. Sa mo ni iyang tingog nga mura mag kuan. Bebe. Nasa tingog diha? Ngari ko. Voice message. Palihan tong tingog ha. Kuno kibe. Minato ko. Usa man to nga tingog mo to siya hintubag naman gimay. Be. Number cannot be reached. Please try again later. Mo ni ang tingog. Kanat minutes. May kana usasa. Mo na yang tingog yun. Sige. So, for example, manggani, ma'am, siya nga nakatuig ha, niya ikaw naka, kuan ma'am, unsa man ganitong terms, kita may nagkontrata duha, so unsa akong payment terms sa akong supplier is between us, kung unsa man gani, because, kung pananglitan, i-full na ko silang tanan, ma'am, do you think kung di dapita, or karon din ako dapita, makuha na siya, na you are 42% off, 42% of pila imong package, almost half, so whatever my terms ma'am mo ya kung sundon for them, so it's all up to them if they will follow or not, or unsa gani kay wala pa man pod imong event. So that's the case, ato na lang ako nang ay ipakuan sa imo nga whatever ang imong gihatag sa ako is mao gina siya po kay kita may nag-contract, ang supplier nako is only with the people who will be working for me. Okay, gamay lang ha. Sumoto yan tingog yun. Di ito naman itong primero nga na subscriber. Sige, tawagon na itong assistant. Yan ang assistant. Tawagon to para maklaro ta ni. Asa dapitan ni. Iyang umangkon ni. Sige ko no. Kana ko no day. Cannot be reached. Cannot be reached. Try again later. Babae niya umangkon? Yes, babae. Amo ni tingog ka? Ha? Iya pun makontak. Isa may nga ining iyang umangkon. Shala. Kantutay. Di pun lagi makontak dong. Isa may iyang Di lang katong sa ilang sort dito sa bantayan. Wala man hindi unya pud to katubag. Di gyapon makontak. Isa man napailain nga iyang staff panalitan nga ato makontak. Tinuod ko ni Buiki nga kini kuno sa una so pa ni mag-coordinator maistra man kuno ni Buiki. Maestra na siya until karon. March ni leave daw na siya sa school pag March, karong March. Uy. Then iyang husband is cruise ship na siya banda. Supposedly daw musakay atong April 15 pero wala ni sakay balik.
So maestra sa hantod karon maestra sa public school ni? Yes, public school. Unsa Minglanilla. Science High. Science High? Yeah. So nagmaestra siya nya negosyo pod siya ani. Wa may dautan ta ani anak kumutarong lagbayad. Pero kuyawan ni Boy Kino, maka-afford ka na nga ang imong mga estudyante. Imo bang dungog ba, no? Nga imong oo. Sige, Boy Kay. In fact, attorney, napagitay ganaan nga kwaon pod nga habig kay kani habig sa suppliers, habig sa mga clients. Na masagoy mga nitumaw ron attorney Rufil nga naa siya mga investors. So kumbaga naa siya gihaylo nga mga individual nga mo invest ang business nga mao poy itabang niya og parolyo sa business nga mao say rason no nga sumapas ato ang nakuha nga info attorney Rufil nga mao kunong wala gitangtang ni kaning iyang bana gipapahawa sa iyang banda. Kaya naman siya banda sa cruise. No, mao ni ang rason nga murag nabati ang ilang relasyon. Gumikan anang pag-invest sa business nga wala daw nagkadimao attorney Rufil. Okay, so atong buhaton ani, pangitaon ta na iyang kun di man siya makontak sa iyang telepono. Ang iyang balay, ang iyang opisina wala na sa Birama. So kung atong adtuon wa na tay masagap dito, gisradaan na din Gipadlakan lain sa unang kanus aman gipadlak. That day nga ni buto na. Pagbuto sa isyu nga nag-file sa bankruptcy? Oo, wala na pasudli. Oo. Okay. Unya, ang iyang balay, asa man dapit iyang balay, ano niya? Panalitan kung kamo manukot mo sa Birama, o wa sa dito inyong adtuon sa balay. Miro Heights, Minglanilla, ang ilang isa ka balay, pero wala na ko'y tao da. Way tao sa ilang balay, sa Minglanilla? Pag-ora to sila ni naka-add to me last, naka-duaw mi. Bag-ora na sila ni transfer diha pag February lang. Niya, kay ang ingon manggod pag October gipalayas daw na siya sa condo. Niya, ni stay siya sa iyahang office for October, from October to December. December ni transfer siya sa Mingla to as yung transfer siya sa iyang office eskwelahan? Na office diha siya nagstay siyang office for 3 months. Diha ra siya nagstay sa opisina? Oo. Then pag December ni transfer siya sa iyahang mama sa Minglanilla. Pag February pag abot sa iyang husband gikan sa barko, ni transfer sila anang bahay nila sa Mingla, anang subdivision. Okay. Ilang balay na? Or nag-abang sila diha? Ang among dungog from Ma'am Trasa is ilahang balay gikuha sa husband. Naa siya dito ron? Wala na that day pagbuto kay asa naman ni pangitaon nato ning mga kuno day. Gipalakaw ang yaya. ang yaya gipalakaw. Sa yaya kay wala na sila. Ang gamit, uban gamit wala na, then ang sakyanan niya is gibilin sa lang balay ni Shala, yung pagumangkon. Sa pagumangkon. Oo. Unsa man sakyanan na to? Bago po itong kuha nila, di ba? Pag February na po ito nila gikuha, masakyanan. Basta nugo pa na maimpas mo sa kinanak. Kaya nga tunta nga ka naman itong kwartahon, di po atong bahin-bahinon, di po makabayad. Imbarguhonon daw to, attorney. Imbarguhonon, mo siya gibilin sa mangkon, kaya imbarguhonon mo sana. Yawa ni kalaki haboy kay. Atong tawgon talang NBI siguro, ato ning i-repress NBI ni para maimbestigaran. Kiha na lang yun eh. Ate mahimo aning kalakiha. Di gani sa IDG. Ato i-check si Kwan. Atong Arnold, sa may magkakuan na ni. Day, ato kunong kuno day. Either mag-NBI ta or sa IDG siguro. Tanawon ta ni. In fact, samtang naataron attorney Rufil ba, daghan kay ni PM sa page, na ay 500,000, na ay wala sa mga GC nato. Unya, ako lang acknowledge attorney Rufil, natay groom to be. Okay, June 14, attorney Rufil. June 14 mo kasal? Full payment, attorney. Pila man imo na? 235. 235,000? Nya June ang imong usao man ron. So pasilina atoy debut karon. So pasilina ay debut unta jud karon. Uy. May 23. Mao ni atong susihon, pero actually attorney Rufil, pag-check na ko sa page, napa siya event April 13? 12. At 12, April 12. Successful pa tong tulo niya pag April 12, mo toy last event og isa ka wedding. Okay. Successful sa mga clients versus supplier is wala na. Hatag lang dun mi ato kay ko. Wa na mabayad ang mga suppliers. Wala. Kunuhay sa mga clients, okay ra mo na. Okay ra. Ang mga suppliers may nagpingit na diri. Kining imo dong sa may tinga na biki. R lang, Mr. R. Mr. R. Karong June na imong kasal? Yes, attorney. Uy. Nya wala joy nakabook nga venue. Event pencil booking. Lisod kay pangita lagi kay. Nya sa man imong kasal ni kalaki haron nga nakabayad na 200 pila no? 235. Kanus among katapusan nag istorya? Pag March
kay naay mga add-ons amo man gi adto kay di man mo reply og mga chat. Ngano nagka full payment naman kani? Supposed to be last year ta among kasal niya na postpone jo private reason. Mm. Na mo karong June. Okay. Yeah. Pag adto na mo sa waterfront wa gid siya nakabook. Wa gid makabook aning pizza sa inyong kasal. Yes, So sa man ron sa may inyong plano na plan B ani ron? Plan B na mo mangita mig kanang simple ra nga venue basta naa lang. Basta makasal. Pero oo. padayon niya. Paita boy kino so naka waterfront ta ilang kasal. Tinuod. Pag susi dito wa may nakabook dito kana pizza ha? Hapit na ba? Nya kana ba John raman na magilog-ilog ra ba ng mga binyo? Okay. Gusto ba kaya nangangimo itong gibayran pang waterfront? Ihaguan gyud ni, no? Tigom-tigom ang kwarta, ihaguan mo kay ha? 3 years ang tigo mo to. 3 years naman tigom-tigom in town? Inyo tong kuan. Isod man kay naka sa waterfront. Inyo tong gi-post nga nagtigom nga alkansiya gibuot. Oh. Or ang pinaka-video ato. Lahi po to nag-alkansya. Luoy kay to antor. Luoy man gid sila tanan pero kato sila mga murag itigom kay alkansiya tag 20. Diri gito sa mo ang gibayad ang sensiyo. Ang sensiyo. Grubiha no? Oo niya. Kanang nakuan lang. Di ba ka hinam-hinam ka niya? May gini kay gisusi na mo sa waterfront. No, gisusi sa mga Paris. Pag susi dito ingon waterfront wa may pag April 15 nga before anay pagbuto na. Ako niadto ko sa office, akong Paris bisag gahilak og mayo niadto sa waterfront. Wag siya nakabook. Luuya na boy kino. Nya naman kana sa mo plan B na lang mo dayon nun. Basta madayon ang kasal. Plan B lang. Kaya isod man kay nga imong hunahuna waterfront yung man mo tugpa mo dito sa barangay hall. Ay laing binyo boy ki, no? Isod man kay na boy ki. Munang usual sa kanang mga suppliers uban attorney hatag na lang gyud sila mga discounted discount sa kanang mga na-affected gid nga mga clients or couples. Pero na lang jud mi nakuha na attorney among gusto ipaabot jud kay ngano murag na giamong nami nga suppliers nga nag-inay usa ka couple nga nag-post nga niingon i-appeal na to ni suppliers kay Kunsabo daw. Oo. Pa reason nga nung ni-ari jud mi para ma-clear out pod among ni. Bitaw. Kay gi-blame man gud mig appeal kaysa nagtabon-tabon kay kami daw mag-una-una dito ingog legit which is legit man jud siya before. Karon lang jud na siya ni kuan nga unsa na. Naa po jud uban nga ni sakay jud nga purely pangdaot po jud sa iya ha. Like murag tumo na lang ba? Oo. Nga iniingon like atong April 5 wala ko nagpika-pika nga naabot which is naapod siya gatapad ba mi. So may nana sa attorney ba na ng daot. Nya kami pod lisod man pod makabasa mi anang mga anonymous nga maingon pamusilon mig kalit. Lisod siya kay appeal mi which is lahi ba mi company ni Tresa ga supply lang mi. O lahi po na imo kasi tighimog cake po ni iya siya po supplies cake. Wa po gani sa bayris ang cake. Ayon niyo kapilag kasuko ni sila kay supplier naman paita ni kalakiha. Biktima rasad mo. Actually nangatay mig discount free upgrades for the attorney. For example sa wedding kay ang bride ni hangyo pa gani siya iki Genesis sir. Genesis. Napoy June 6 nga bride nga moro jud kaya sa iyang budget na for the cake. Naluoy man ta so gitawat ra pod. Nang downgrade, for example, from 3 tier, 1 tier, luoy kay tanong sa venue ang 1 tier, gamay kay cake, among gi-offer og 2 tier, walay additional charge po. Mo na among gipangbuhat pod supplier. Nilot kay na no. Majority ra pod noon. Kani mo ni iyang mga wedding sila ni. Styling niya. Ang styling kila iya pa sa stylist iya utang. Million po na Million iya ha sa styling. Million po yung utang nito? Sa styling. Kanang sa tigdakers. Wa na din di na pakita telebiki ang atong i-refer na sa NBI para matabangan ni sila dayon atong pangitaon tong kon boyki pangitaon ta to atong ipakuan tong patrol ba pohon atong so asa man among ilista ha ang Birama wa na dito padtuan ta lang gyapon boyki balag wa na dito Birama unya Minglanilia no asa sa Minglanilia sa Vilmero Heights Vilmero Heights family niya Vilmero Heights kanang padong sa Gulyas Heights sa Tunghaan. Pero na po kuno dito. Wala na. Asa ta man ni pagitaon ni siya? Nana siya sa Santa Fe daw to pero wala mi sure. Bantayan wala ang po dito gipatrace. Sa side sa iyang husband is taga Bantayan na ay mga resort dito pero wala man daw dito gipatrace na daw.
wala po sila dito. Sige. Ani lang boy kay ato lang ning kuno istoryahon tani dugang after sa programa. Kay atong oras magado na magutay oras pero ato lang ning kuno boy kay para matabangan tani usay ito mahimo ani. Pasalamat silang panahon Attorney Rufil kay boko nga kanipod sila na ay mga gimbuhaton pero niari gid sila nituyo gid sila sa DYHP IFM para matabangan kay nakadungog masad sila sa mga previous ato natabangan Attorney Rufil. Unya ni pasabot ko nga labing una importante ani mapahibaw ang publiko. Yeah, correct. No, siguro human ani Attorney Rufil manibuto naman gid ni online nya diri sa DYHP IFM so siguro ma-curtail gamay ang freedom aning mga gipangita ron ba? Oo. Nga mapagya na ilang mga naong diha. Kung kinsa may mga naong ani be, pakita yung naong to be. Ako rin manubag anak kumukihan ni mga to na. Asa may mga naong ani? Kini. Kini ang magtiayon. Kaya nga tuntuyo ani kung kinsa nakaila ini nila, sulti imi kahain ni dapit kay manukot mi ani. Bebe i-zoom ko no dong. Mo ni Trisas Creations. Mao ni ang iyang mga naong paduol pa kuno be pwede pa nimo paduol kini mo ni ang asawa kini mo ni si Trisa kini asawa kini lalaki mo si Robert sige kini ni ang ato ning kanon pag si Santa sila na kuan mo toy pag-post sila Martes Santo nya sukat sa Martes Santo wa nang pakita. Wa ninyo masusid, di ba kayo magpalansang sa cross? Ano agi katawa, boy ke? Okay, boy ke? Again, Attorney Rufil, daghan kita og makatunan sa Attorney Rufil. No, kay boko ang kato mga kasunod magtanaw mo gina sa reviews pero ilang reviews maayo man good. So di lang kita kutob sa Facebook mo pakisusi kita Attorney. So mangita tag saktong partner, mangita pud tag saktong wedding coordinator. Kana. So kisa may nakailaan ni nila, palihog sulti nga di ay mga nanukot in taon. Maratol man guni mga kuan ba? So nakaila ining Trisa og Robert ilustrisimo kantutay ilustrisimo palihog sulti imi diri hain na ni kay iyang istoryahon ning iyang mga tao nga naa sa obligasyon no dili kay di na sa mapakita kung hain na so among panawagan sa publiko asa man sila karon ingna sila nga dunay nangita des DYHP okay ato lang istoryahon nagdugang Buyki after ani atong programa sige oras alang sa IFM og DYHP kini si Buyki Tatakaremen. Okay salamat kay ninyong tanan ha ato lang ning ipadayon ron pagkuyugan tanan sa kung siguro dong Buyki kanon totoon istoryal tagdugang sa gawas ha. Okay so mao ni mahigalang atong mga complainants ani akaron sa tong sibianan mga kagalaan kay nagpatabang na to ni magkakwarta guna niya digon alali mga higala ng papangitag kwarta my god sus kadakuan ang kwartaha mga kaigsunan niya kini po mga suppliers siyempre ruling masani mo na manukot sa kadito kay ruling sa kakugi lang ka ba anya naman na ang problema kung ma-scam ka pait mo na pait kayo mga sukid di paminaw no mo ni atong tagagpagtagad bahigala standby lang una alang sa atong sunod nga tulumanon no og atong istorya dugang dito sa gawas karong taod mga kaigalaan. Salamat kayo sa inyong pag-anhis si Bianan DYHP nya ato lang ning i-follow up antod nga kuha ni nato ning mong kwan. Okay, salamat kayo. Salamat po Idol Buyki no. Okay, standby mahigala karong taod mo padayon tas to mga drama unya ato ni padayon og mga adlaw ato ipapangita ni pangita ta ni maong kwan kinuni ang maong magtiayon mga kaigsunan ato lang siguro i-assign ni kwan kasama ito pangita si Paul Lauro baka on sa pangita Apol ikaw may sweeto ni nga kwan okay atong tagag pagtagad mahigala ato pakuyugan dito sa NBI dai para maklaro tani panan tani dito kay atong patabangan isla dito niya mas maig makuyugan nato. Samtang sa pikas bahin kadtong usa ka wedding coordinator gipangita karon sa gatusan ka mga kliyente, mga suppliers ug investors kadtong nidangop sa sibianan kagahapon. Human nila kini matod pa na scam sila mga kaigilaan og gibana-bana nga mo kantidad sa 40 milyones pesos kung ang kinitibukan Straight to the point. Sige panawat og bookings unya mga kaigilaan ni kalit lang og post nga nag-apply og bankruptcy. Askang guula in taon may gala atol sa Martes Santo bida Holy Week in town ang mga dagway mahigala sa mga nagpa-booking na dito o gadtong mga suppliers. Naantanig pagtagad karon mga kaigalaan kining usabay nga na day Tricia unsa ni?
Tricia kinini ang Tricia Cantutay Ilustrissimo. Ang yang bana si Robert, mao ni mahigala, ha? Ato ni tagaag pagtagad mga sukid tig paminaw. Tricia Cantutay Ilustrissimo, good morning ni madaday. Og imong bana nga si Robert, bidang guula taon sa mga kuan. Gipabayad pa ninyo, ang uban nagka fully paid na, unya wa man day ni lihok ning dagana. Gahapon di nga reports tong sibianan ang katong supplier sa pika-pika, ang supplier sa cake, ang supplier sa mga souvenirs. Nanganhi kay wa po nimo mabayre. Aguroy. Straight to the point. Trisa Creations, Events and Style. Trisa, good morning day. Robert, good morning, ha? Marti Santong dako inyong post sa inyong Facebook. Unya man di na mo sukat adto, di na mo makontak. Straight to the point. Orbidang luuya in taon mga higala, no? Nakapinitin siya in taon, no? Ang mga suppliers o kato mga nagpa-booking. At abot sa Birni Santo, ikaupat nga pulong sa Dios mga higala, miingon nga, amahan ko nganong gibiyaan mo ako? Nausab, miingon sa Tricia Cantutay Ilustrissimo, nganong gibiyaan mo ako?